Nganon di mi mukaon og baboy? Kay walay mabasa sa Biblia nga ang baboy kalanon. Dili mabasa sa Biblia nga ang baboy kalanon. Moingon na ni sila nga, unya brad, kanang baboy brad, kalanon din ang baboy, nga dili man kalanon ng baboy. Ay siyempre, kanang baboy nga naglakaw-lakaw pa diha sa tangkal, adili gina siya kalanon. Dako man na nga hayop ng baboy, di man na nimo pwedeng kilawon. Kung ihaw na nimo, imong lutuon, labi na imong litsunon, imong humbaon, imong adobohon, ibutang sa plato, i-display sa lamisa, pagkaon na gyud na. Pero og gakamang-kamang pa, adili na pagkaon. Hayop na, hayop. Dili na pagkaon. Pero og giluto na, kana nang gakulob dia sa lamisa, nga gitungtong og litson tre, ay perting lamia kanon. Pero gakamang-kamang pa, adili na siya kalanon. Buhat, Kapitulo 10, versikulo 11 hangtod sa 15. Matod pa din sa versikulo 11. Nakita niya nga nabukas ang langit ug may gitunton nga ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka iskina. Sa sulod niini diin ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas og mga mananap nga mulakat og mukamang. Unya may tingog nga miingon kaniya, hala, Pedro, pag-ihaw og kaon. Apan si Pedro mitubag, dili ko Ginoo, kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw. Ang tingog miingon kaniya, pag-usab, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Unsay giingon? Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Unsay giingon? Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Unya miingon sila, unya brad, si Pedro brad, mikaon day brad, nga wala man mukaon si Pedro. Ay natural, dili mukaon si San Pedro. Una nga punto, nganong wala mukaon si San Pedro? Pananawon raman to. Mukaon di ka og pananawon. Example, musulod ka og restaurant, ay mupalit ka og pagkaon, mupalit kag sudan. Inigsulod nimo og restaurant, duolon ka sa waiter, hatagan ka og menu. Aron mamili ka og putahe dito sa menu nga imuhang paliton. Unsa nga putahe ang imong paliton, imong kanon. Ay kung ingna nga hatagan ka sa waiter og menu, kanon nimo diretso ang menu. Katawan ka sa mga tao nga makakita nimo, ay taga-bukid ning tawhana kay ang menu gikaon. Ang menu dili gyud nimo kanon. Unsa may imong paliton, unsa may imong kanon? Kadtong mga putahe nga naa dito gibutang sa menu. Sa samang paagi, ang pananawon mao kadtong mga listahan sa mga mahugawng mananap nga gihinluan sa Dios. Sunod nga rason nganong wala mukaon si San Pedro. Hudiyo biya si San Pedro. Unya ang mga Hudiyo dili gina sila mukaon og baboy kay nagtuo sila nga mahugaw. Mao to nga miingon ang tingog gikan sa langit, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Muna nga si San Pedro naglibog sa San Pedro. Unsa may buti pasabot aning akong nakita nga pananawon ha? Unsay gihimo ni San Pedro? Sa dihang nakita niya ang pananawon, nalibog siya, naglibog si San Pedro. Yes, tinuod. Muingon ng mga pastor sa SDA. Unya brad si San Pedro naglibog man. Naglibog si San Pedro. Buhat 10:17. Pabasa nato diha nga naglibog si San Pedro.
O sa dihang si San Pedro naglibog. Unsay gihimo ni San Pedro? Na malandong siya. Malandong San Pedro. Unsa kay buot ipasabot aning panan-awon nga akong nakita, no? Mao na nga human og pamalandong ni San Pedro kung unsa gi kahulugan, unsay meaning aning panan-awon nga iyang nakita sa buhat Jis pag human yag pamalandong nakasabot naman siya kung unsa ipasabot sa maong panan-awon.